So sa ka. Handumanan. So sa ka. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Marco. Recorded by Radio Mo TV. Oh, hain man sila. Bilang kong magkita tas mga barkada din Alyssa, Naunsa ka, uy, Marco. Gipaningot man ko kag maayo diha. gikulbaan ko. Ha? Nganong kulbaan man ka? I love you. Nganong wa na magkamutingog. Naguba mo ko ng naong ni mo. Sorry ha, Alyssa. Kaya sa nimo, uy. Ha? Dugay na ko nagpaabot ka mutugan ka na ako. Sato pa. Love sa tika, Marco. Yes! Maayo kaya nakasulti na yung kani aray sa simong feelings para niya, bay. Ubay, wa ko magdaw nga hasta sa desya. In love din siya nako. Ay, kaya mo kayo magdaham, God. Kami, ibawal mo namin. Mo ba di ay? Uy, yan saman. Ang forever gina, bay. Saman, siya na yun. Ubay, siya na yun. Marco. Alyssa, ayaw lang. Ha? Nga naman. Basin og makakita sila sa mama. Konservatiro ba kina sila? Unsaan man nila pagkakita nato nga di aman tasod sa kwarto. Basta, may nang mag-amping lang kita. Agoy, mahadok di gihapon ka ng butanga, bay. Okay naman ko, basta case lang. Nga, nabiya mis kwarto. Asam din na padong. Dugay na may tabo na mo. Mo ba, managko naman mo eh. Kay bawal mo siyang ibuhat. Bisan na, di lang kugnahan. Oh, Marco. Tana? Mo na isulob ni mo? Shorts, unya, sleeveless nga top. Oh. Ngano di ay? Sa bar man sa tapadong. Di man ta manimba. Pag-ilis. Ha? Pag-ilis, kadi kugnahan, ana. Unsa niya ikasulti sa mga tao ng imong gisulob. Ngano maguna-una magkagunsay kasulti sa mga tao. Basta kay pag-ilis lang. Bahala ka. Dili ko. Alyssa. Shot, everyone! Flavored beer lang ako. Flavored good town. Kani mo imna o. Kani o. Love, huwag kong maanad ginom. So, mag-anad na kakaran. Dali na! Nak, nakakita ko sa inyong picture sa bar. Ngano ni sugot man ka? Nga mautoy isulob ni Alyssa. Mas komportable mo ko na siya ito, ma. Nak, dili man sa ingon nga nang hilabot ko ha. Pero, murag may pagka-liberated ng bata. Wa ko makauyon niya.
Ma, Recorded by Radio Mo TV. nag-uno na pudog pangagda og laag si Eliza sa mga barkada din si Jesse. Ako rin sa badlongon, be. Unsa? Dili na ka mosugot nga magsige kog laag? Oo, huwag ka na pagsigiginom. Di ka disinti nga pagkababaya na tanahon. Unsa na lang yan? Naguna-una na sa kagunsay kasulti sa mga tao, mao ba? Ah, abi ni mo, Marco, wa na gyud ko makasabot nimo. Ingon ani na kusukan nga nagkailat, ha? Nanguyab gani ka nako, di ba? Buti pasabot, dawat ko nimo. Dili kay usbon ko nimo. Kuan man good. Unsa naman sad? Ani na lang, be. Kung wa ka makauyon sa akong gipanulob, ug sa akong binuhatan, mas maayo pag magbuwag na lang ta. Eliza. Unsa man taon ka, eh? Di man ako mayo sayop. Concerned ako niya. Concern ka niya or concern ka kung unsay kasulti sa imong mama? Bay, Oh, sakto ka. Nahilig og pasiksi si Eliza. Hilig og laag og inom. Pero importante, wala siyang binuang sa inyong relasyon. bay. Nakatuon ka na gyud og inom-inom tungod atong babayhana. Ma, Nahibaw ko nga love nimo siya. Pero mawara na. Na ako'y ipaila-ila nimo nga babae ha, nga bagay kayo nimo. isa man. Ako si Irene. Ah, Marco sa de. Pag ila-ila una mo diha ha, kay mag-andam ko og snacks ninyo. Muinom ba ka? Ay, kuan dili. Sa man na sa Ginoo. Okay. Ay, basta naman. Boring man. May imong ipakita, di ba? Bay, Tubay na na. Kasi na yung magkasilabot mo na niya. Ha? Manguyab ka na ko? oh, kana kung way masuko. Waoy, single ka ako no? Sige, gisugot na tika. Thank you. Dugay pa tong mo pauli si mama ni mo no? Oh, parte man to ilang tambungan. Sa ato pa. Taas na ita og oras din he. Irene, sa man. Shh, pasagdi lang ko. Marco, Ayaw ba? ayaw. Ayaw kong pugngin ba? Ayaw lagi. Ano manukbod man ka? Di pa ko andam. Ha? Sa ato pa? Virgin pa ka, Mark? Oh. Don't worry. Ako'y bahala nimo. Ayaw na. Paulit nun. Unsa? Mas main lang ni. Wa manawag si Irene ako og pilakadlaw. Bahalag magluod siya. Peaceful lang akong kinabuhi.
Nak, wa na lagi ko makakita ni Irene nga mo ani. Busy siguro, ma. Mao ba? Ayaw guwataha nga mo anhi si anak. Ikaw pod mo ay muadto niya. Ha? Nagunsam ka dinhi. Gusto lang ko magsuri ba sa nitabo. Sos, ano naguna-una amar ko? Usa pa, nanam ko'y laing uyab. Boring kay ka, oy. Oh, unsa? Nirisir mo. Nagka-realize na bitaw ko ba eh? Bisan og ingon ato si Eliza, pero wa sa magpakaroon ingnon. Dili parehas ni Irene nga buutan kunuhay pero nari gitago. Ya. So, may plano nimo. Mangay ko pa sa ilo ni Eliza. Kay hangtod karon siya gihapon ngako. Ano ba yan? Huwahe na ka. Padoon na din eh, oh. Kita ka? Ha? Hi, guys! Ila-ila mo ni George. Love, mga barkada na ko. Si Marco o si Julius. Oh. Nagunsa man ka din sa gawas. Pahangin lang. Eliza, mangutana lang ko. Love gini mo si George? Wow! Straightforward ka, ayuda. Dili pa ko makaingon nga love na kay bago pa man mi nagkaila. Pero kay baw kag unsay ganahan ako niya. Gipanguyaban ko niya kay dawat ko niya bisag unsa o kinsa ko. O wa say paki sa ikasulti sa laing tao. Ang importante niya, kung nasa ko malipayon, malipay na lang pud siya. Eliza? Buhay ko ay sa'yo tunay ang pagtingin. Wa na lang yung kumukontra kay sakto masagid siya. Usahay kita mga lalaki, kusog kayo ta mokontrol sa atong mga uyab para mausab sila. Nalimot ta nga ang pagkasila mao'y atong nagustuhan sa sinugdanan pa lang. Ug mo na'y dako kay na kong pagmahay. Tinhin lang ko kutob ug daghang kayong salamat sa pagtaga din akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Marco nga taga Cebu City wan sa awit ngayong gipangayo. Awit kadakulahan kung sakali. Ang mong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag mga sukinti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kini sa kababay nga taga Tungkop Minglanilla, Cebu. Ang matatampo nagdasangan nga Maria. Recorded by Radio Mo TV.
Coffee, everyone! 3, 2, 1, smile! Nice! Bebe, tanaw na to kung nindot bag atong mga naong tinha kay bisig unsa niya na atong dagway diha. Nindot gina maoy. Kanindot anong klase nga phone ang gigamit ni ate, ah? Angay lang kay mahal kayo na. Nahurot ang akong savings, anak. Papa, sad, uy. Makonsensya man sa taana pa. Ada, binuang ra na anak. O siyempre, ihatag na ko ang tanan sa akong mga anak. Mao nga ikaw day Clara. Pagtarong gyud sa imong pag-eskwela ha. Sundan ni sa Ate Maria nimo nga dagko kaayo grado. Ug karon na hana, nakagraduate na gyud. Oma, Nala, sige na. Manguli na ta kay nagpaabot na turo ng atong mga bisitas ba eh. Ay, surtihan mo na isa. Gikaya magday kasi mo mga ginikanan, no? Nalipay lang gid kaayo sila day nga nakagraduate na gid ko. Wow, correct. Pero dilisan mangigi mong manghod, no? Pinanggap man sad siya ni Papa ug ni Mama day. Pero kinahanglan nga makakita una sila nga nagtarong siya. Una siya hatagan og reward. Aw, hinoon, son. May pagkabadlungon masagod na si Clara, good uy. Uy, ayaw pagsulti ana, uy kay madungkan ta. Malain unya to. Ay, dali na pagkuha ng pagkaon dito day. Ma, pa, nadawat ako sa kong gi-applyan nga trabaho. Wow, biliba gyud ako nimo nakoy. Makatabang na gyud ko ninyo sa mga gastuhan dinhi sa bay. Dili na, dili. Kanang kita nimo para imo ra gyud na. Pero pa, Among obligasyon nga buhion mo. Di ninyo obligasyon nga muhatag namo. salamat pa. nahibaw na sa ate, ma? Nahibaw sa unsa? Mularga ko sa laing nasod, anak. Unsa? Nga naman pa? Na may mas maayo nga opportunity dito. O hangyo lang nako nga sabton ko ninyo. Opa, Dili magpabadlong ni mama ninyo, ha? opa. Clara, ikaw ra ba mo'y badlongon kayo? O lagi pa. Ay sige na, kay basig balate ka. Amping baya gyud dito dong ha. Mahal kayo tamo. Love, sad kayo ka na mo pa. Nak, mbulakaw ko ha. Kung manawag si Papa ninyo, ing nga na ako importante nga gilakaw. Okay, ma. Laom ng gabi eh. Wa pagyapon mauli si Mama. Kadaadlaw naman ni sing ingon ani. Asa man ka dis Mama? Ha? Nga nang nangutan naman ka kung asa ko pa dong. Kadaadlaw naman ang kang mulakaw magod. Unya magabi. Hoy. Ay, question na nga ako mga lakaw, Maria, ha? Ma. Unsa? Nga ba? Uy, alam nyo, makaduda. Makaduda nga unsa day? Wakay laki ka ng imong mama, day. Day. Recorded by Radio Mo TV. Naunsa ko kadihati. Naghinuktok man ka. Day. Wa kay nabantayan ni Mama? Wa man. Nga naman day? Busy kayo sa siyang phone, permi. Unya, magsige lang siya glakaw. Jesus, pasagdi na siya ti uy. Naibaon na nas mama sa ingi buhat. Ti, too di ba? Na ako'y chika ni mo. Unsa man na? Na anak ko'y uyap. Unsa? Ti, ayaw lang pagsabat ni mama ha, please. O, sige.
Basta isaad ni mo ha, nga magtarong nagyapon kasi mong pag-eskwela. Ug ipailaila na nako kung kinsa man ang tawhana. O, te. Kanina raman ni nagsigig ring ang phone ni Mama. Nag-CR para ba to? Tanaw na ko. Basig si Papa. Oh. Teves? Kinsay Teves? Ako kang basa ko ng ilang conversation, no? I love you, babe. Kinuo ko. Nailaing lalaki si Mama. Nak, naminaw ka na ako. Sorry pa. Medyo gikapoy lang ko sa trabaho. Sige, mahuway na lang. Si mama ni mo, wapa mauli. Uwa pa man pa. Basigog, importante na po ang gilakawad to. Sige, biya na ka. Bye na. Bye pa. Tiligi ko mahimutang ani. Unsaon man ako pagsulti si Papa. Ngano nag-chat man ni si Clara? Ate, ari ako sa kwarto please na ako'y isulti nimo. Sa mga ha? Mabdos ko, te. Unsa? Clara, unsa may nasusi mong utok? Te, nadagyot ko. Nahibaw na ba si Ani? Naibaw na. Kung mauna, paanhias siya sabay. Ingna nga magkikstorya ko niya. Babe, si Ate Maria di ay igsuon ako. Te, si Teves. Teves? Mayong adlaw, Maria. Pila na may edad di mo? Murag ka edad naman ta? 20 na ako edad. Ka edad na gidi ay ta. Onya, unsa may plano ni mo aning Clara? Nak, ni anak ko. Oh, Teves? Mildred? Kaila mo, ma? Ayaw ko ingna nga. Siya ang Teves na. Laki ni Mama. Oh, nagkaila na mi pero dili pa mi suod. Nganong niaman ka, dong? Uyab siya ni Clara. O gamahan sa gimabdos ni Clara. Unsa? Hayop ka! Gawas din eh! Gawas! Huwag niyo ko mahimutang sa reaksyon ni Mama. Sure good ko nga siya ang Teves ka uyab ni Mama. Ako siyang pangutanon. Unsa? Unsa gud ang pangutana nimo? Naibaw na ko sa tinuod, Ma. O gusto lang na ako maklaro gikan nimo. Kay klaro kayo sa reaksyon nimo. Onak. Naunsa man ka, Ma? Ngano nakabuhat man ka ni Papa, ani? Na ako'y mga panginahanglan dili inyo mahatag. Huwag imong amahan raon ta mo'y makahimo ani, pero hain man siya. Huwag ka maluoy ni Papa. Sige na lang mo, Papa. Huwag pa mo maguna-una na ako. Sorry, Ma, ha? Pero huwag yung ko makasabot ni mo. Mabahura kay kagrason. Og dili mahitabo nga sabtunti ka. Maria. Te, ayaw pagsultian na. Ayaw tumutubig istorya sa mama. Tinuod lagi akong gisulti, Clara.
Si Teves kay imong uyab, maoy laki ni mama. Imo na nagkisulti na ako kay para makigbuwag ko ni Teves. Grabe naman sad ka, te. Gamay kalipay na ako imo pag yung daginuton. Gusto kag imo na lang gitanan? Ikaw na lagi magmalipayon? Ah, sige, bahala ka. Basta kinisulti ko ni mos tinuod, Clara. Naara ni mo kung mutuo ka o di. Sakto na, Maria. Wa na kumalipay ang imong isulti, ha? Hasta ka pa? Dili ka mutuo na ako? Dili. Kay maayo og daga ng atong pamilya. Unya, musto niya lang yapon kag ingon na. Mo sa rin pagtuo na ako pa? Pero ako may naadiri og ako may nahibaw sa tanan. Kung dili sa kamutuo na ako, bahala namong tanan. Wa ko makaagwanta. Nilayas ko sa amo. Grabe akong kahiubos nga nagtuo ko nga perpekto ang among pamilya. Pero perti na din ko baa. Ug ang nakasakit, kay way mo tuo bisag kinsa nila. Dinina lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalang kaagi ni Maria nga taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, Pains, My Only Home. It's okay for you to leave. I know. Ang mong kaagi gibatan na do sa radyo ni Carol Marie Hikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangdut sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Feel free to walk away. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Maria Claire. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, labis na nasaktan og pusong ligaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa'yo ang kaagi karon? Mukinig sa kababay nga taga Salvador, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City. Agat matatampo, nagdasingan nga Maria Claire. Recorded by Radio Mo TV. Ay, salamat. Human na gid in taon ang akong klase. Makauli na gid taon ko. Ma'am Maria Claire. Uy, Carlo, ikaw magaday na. Ah, upauli na ka, ma'am? Yes, sir, Car. Mupauli na ko. Eh, dungan na lang ta, ma'am. Pwede ra. Tana? Kumusta man ang imong pagka-head teacher?
Kapoy mauwi. Pero agwanta lang. Unya unsa man, wa kay plano nga mobalhin sa public school? Unya na ma. Giganahan man sa gusto kong gitrabahoan good kay mga buutan naman sa nga kumakauban. Kana. Mo na importante nga ikasinabot nimo ang imong mga kauban sa trabaho. Maugid ma. Ay sige na, kaon na. Kay nakaluto naman ko og sudan. Ang clear. Dugay-dugay naman yun ta nga nagkauban mo. Wala ko makakita nga ihatod kas mong uyab ay. Kisa may muhatod na ako, Sir Car. Nga wa man ko'y uyab. Sobo ko din pag-sure mo oy. Huwa bitaw. Uy, kagwapa ni mo, anya wa kay uyab. Ay, nagsaon man ning akong kagwapa kung wagi nang uyab na ako. Uy, basi matiguang daga ka na, ma'am, ha? Wa tay mahimo kung mao na ihatag sa Ginoo. Ay, today, ma'am. Wan ba kanang natay bagong teacher nga kauban din ni? Yes, sir. Ugma to mo report din hi. Mark ang iyang name. So, nahibaw na ka sa atong patakaran din ha, Sir Mark? Ayaw gid pa late-late. Ah, yes, ma'am. Kuyog na ko. Ako kay pila-ila sa uban natong teachers. Unsay tan-aw nimo ni Mark, Sir Car? Well, okay man, ma'am. Buta naman siya. Dali na po niyang ikasinabot ang ubang teacher. Maayo hinoon. Kagutom na bayawi. Magpalit lang kog sudan sa kantina. Ug ari lang kumukaon sa room. Sorry, Ma'am Claire. Mark! Recorded by Radio Mo TV. Sorry kayo, mama. Nabanggaan hinunti ka. Asa man di ka paingon? Ngano nagdali man ka? Gigutom na ko, mama eh. Madaw ko sa kantin kay magpalit kong sudan. Kay wa ko kaluto ganinang buntag. Kaya basi malate ko ba? Sorry kayo, mama. Sa sunod, ayaw pagdanghag ha. Mayo gani kaya ako lain mo nabanggaan. Kung lain pa tong teacher, basig makakita na kag-away. Ah, sorry kayo, ma'am. Ma'am Claire? Uy, Mark, may tuyo ka? Naa, ma'am. Unsa man na? Pwede magdungan tagkaon? Ha? Ngano man? Ah, walang. Nakasamo ko ni mo gahapon. Ako ka nabanggaan. Maong dungan unta tagpaniud to. Unya, ako libayad. Sure ka? Yes, ma'am. Sige. Hoy, kaon na ko no. Naon sa mga nga nagsige magtutok na ako. Nga naman, di pwedeng mututok ni mo, ma'am. Ngano lagi nagsige magtutok na ako. Naay hugaw ang akong naong? Oh, wa man. Gigwapahan ko ni mo. Mark. Gigwapahan lang ko ni mo. Naunsa man ko eh. Dili man mawa sa kung huna ang gingon ni Mark. Nagigwapahan siya na ako. Ma'am Claire, mula lang ko din mo, ha? Kaya inapa ko ilaing lakaw ron. Sige, Sir Carlo. Mupauli na sa kurong taod-taod. Di pa ko'y buhatan ka diyot. Why do birds suddenly appear every time you are near? Ito tagtingog ni mo, mamoy. Ah. Samot mo sa dagka-in love. Uy, Mark, niya pa malagi ka. Ngano nga makamuuli? Nagpaabot ko ni mo, Ma'am Claire. Ha? Nga naman? Ganihara ko ang gawat-wat nga malakaw ang ubang mga teachers aron makahigayon ko doon ni mo. Unsa di ay toyo ni mo na ako, Mark. I love you, Ma'am Claire. Mark. Palag mo sa ko ka na ako. Ang importante nga may baho ka nga love ka.
Mark, Pwede ba, ma'am? Hatagi kong higayon nga, higumahon ka. makalitan man sa tanim mo Mark. Pwede hatagan sa kunin mo gigayon sa paggunahon na ini. Agoy! Nanguyab di ay? Oh, Sir Carlo. Kailan no? Dugay naman to siyang nagsige og sulti nako. Nga ganahan ko na siya nimo. Ug wala rin makagwantas na iyang gibati ng uyab gidi ay. Maulagi, sir, uy. Kailan no? Aw kun mauna, ay sukta na lang naman, maro makauyab ka. Aw, maayo di ay kay may nanguyab na libo. O, taon ma. Nanagilin tayo na saag. Pero, maulagi ma, uy. Nagduha-duha pa man ko kung ako basing sugton. Aw, kung sa imong paminaw may pagbati isab ka diya, ay ayaw na lang paantusa ang tao. Ay, salamat. Kay nakita na yun ti ka, Ma'am Claire. Nga naman day, sir. Ay, ganyan ko nangita ni mo, no? Kay maisulti ko ni mo. Unsa man na, sir? Ay, ako mo nakita si Mark gahapon, nga may kuyog nga babae, ug sweet kayo sila. Ug sa kung tanaw ba nun, sus iya, cute ang asawa ay. Unsa? Sa ilaw ako, Ma'am Claire. Tugan sa tinuod. Minyo ka unsa? May kaipon ko, ma'am. Og may dumi ka na. O ganong nanguyab pa man ka na ako nga may kaipon ka naman di ay? O may duha pagin mo ka, anak? Dugay na minubuwag sa akong kaipon. Og, nakalitan na lang ko nga dito na siya sa akong gipuyan. Og danang duha na mo ka anak. Wa na lang unta ka manguyab na ako, Mark. Wa na lang unta ko di mo pahigugmaa. Oh. Kung sa'y bote mong ipasabot. Nahigog man ako ni mo, Mark. O nagtano na unta ko nga sugton ka. Pero imo lagi usikan ang akong gugma ni mo. Bakakon kang pagkatao, salbahis ka. Sorry. Wa kay pasaylo nga madawat gikan ako, Mark. Gikasilagan ti ka. Ma'am Claire. Kausara ko ni Bati o gugma. Pero sa sayop pagyud nga tao. Kanimo, Mark, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga magbinuutan na ka sa imong pagkatao og mo focus na ka sa imong pamilya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga ka mga higalan, kaagi ni Maria Claire, nga taga Salvador, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City. Uban sa awit na yung ipangayo. Awit nga naguluhan, labis na nasaktan, o pusong ligaw. Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo daring gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papadaha sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit.
sayang kaagi karon. Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Lala, Lanao del Norte. Ang atong tatampo nagdasayan nga Maris. Recorded by Radio Mo TV. Kinanglan nga iniguman mo dito sumayan. Diretso kag pauli ha. Opa, Sigurado ag yun. Kung dili ka gusto nga paundangon ti kanya ng imong trabaho. pa. Grabe sang tiyo gaw, uy. Pila na may edad ni mo? Huwag sa kapuya sige instrikto ni mo? Nibaw biya kagaw nga kami na lang duha ni Papa. O nakasabot kong nahadlok lang siya nga basin ubyaan ako siya. Unya, wani mo atiman niya. So, mahadlok siyang maminyo ka, ganern. Basin? Unya, ayaw kong ina nga magwang daga ka, ana. Ay, dili sa doy. Nakaisalti ni mo. Ang tinuod, naam ko'y katext mitron. Ha? Mao ba? Uy, chika, hisad ko gaw, uy. Lagi. Unya. O, nagsabot may magkita doon. Iyado ko anhiun. Kuyog na lang ta. Aron, ipalaila sa tika. Sige. Asa nakanisdam yan, no? Mauna iyang pangan? O, gaw. Nagtaksi yan ako nga naano daw siya din eh. Maris? Ikaw si Maris? Damian? Wow, gaw, gwapo. Jackpot da. Uy, ina ko dili ka, kaya ako na lang na. Amaw. Tuod ay si Gemma. Akong igagaw. Oh. Gem, si Damian. Hi. Hello. Maris, para din ninyo. Oh, wow ha. Dapat pinabuwak-buwak. Kasyuet, oy. Pasensya na ha. Nangibot ra kog buwak. Pagpaingon ako din sige lang po. Bokeh na gid ang akong ihatag nimo. Salamat, Damian. Oh, si Tiyo ba? Murag nagduda na baya nato ay. Sige kung taglakaw, basin ko nung nag-uyab na ka. Maubagaw? Lagi, amping baya ha? Sige ka. Salamat sa mong pagpahibawan ako. Sultihi lang ko Gustino Maris. Doon ay nakakita ni mo nga naa kay kaubang lalaki. Uyab ni mo. Tumagal ko! Nanguyab pa lang pa, pero wa pa na ko gisugot. Wa pa! Sa ato pa! Gaplano ka nga imong sugton. Pa! Palayuan na tawhana ha. Kung dili ka gusto, nga palayason ti ka din Pa! Kung mo na, sugtan na lang ko. Ha? Di ba? Nagduda naman sa papa ni mo nato. Usa, sugtan ko. Pero Damian, niagani ko ang pahibaon ka nga nagduda na sa Papa. O niya sugto na hinuunti ka? Ngano? Wa ba day kay gusto na ko? Ha? Gusto. O naramday na. Anong lisod-lisuron man nato nga itong kaugalingon. Maris, 25 years old na ka. Na nakasustong edad, uy. Damian. Ay, kabla ka. Kung imo kong sugton, mas mag-amping ko. Aron di na siya magduda na to. Please, sugta ko. Sige, Cord. Gisugot na tika. Yes. I love you, Maris. I love you too, Damian. Recorded by Radio Mo TV. Kadiyot lang. Nganong imo man kihubo akong butones. Maris, nanata sa sustong edad. Aron buhato na to eh. Busa, please lang. Busati ko, ha?
Damian. I love you. Baka kon ganda ko. Tiyo, Ha? Huwag ka mawaw. Giamong pa nimo ang imong igagaw sa imong pagpamakag nako. gaw pasensya kayo ni sulti kong tiyo ha. Nagsige mo si pamugos na ako. Usa may gipakaon na ng lalakihan nimo. Gadili ka man makapalayo niya. Pausto na! Hangtod karon sa baka magsigiging na anak na ako. Nako! Unsaon ako pag-uubulog akong kaugalingong pamilya ko, pirmi kang ingon na anak na ako. Mao ba? O sige, mo ka. Hala, layas. Pa! Layas! Og uban si mong laki. Pa! Ayun, nagbuhatan ako. Isog na magaga. Magkabuhi na maganang lalakihan nimo. Sige, layas din he. Og ayaw na gipakita na ko. Tiyo! Ikaw! Unya, asa man kapaingon ani ron. Kung na palang untay lugar sa amo, ikaw pwede ra gid unta. Pero nibaw pud ba akong naghuot mi tungod sa kadaghan. Atuan ako si Damian Kao. Naibaw na sa papa sa itong tinuod ka relasyon. Ug iyo ko gipalayas. Pwede ka nilang una ko ni mo. Abli kayong pultahan sa kumpani Mayo para ni mo, Maris. Salamat. Salamat, Damian. Ikaw na lang di usa din eh. Oo, pero kay niya naman ka. Wala na ko mag-inusara. Silas mama o papa day ni mo. Ay, sorry. Wala na ko ma-mention ni mo nga dugay na silang wa. Patay na sila. O nag-inusara na lang kong anak. Mao ba? Ulsa may nahitabo di ay? Ay, nalagpangutana kay taas na kayong istorya. Damian, salamat ha. Ay, kabala ka, Maris. Buhato na ko ang tanan aron malipay ka. Isaad ko na nimo. Mahal ti ka. Mahal sa gaiti ka. Unsa? Mabdos na ka? O, Damian. Puno na. Maamahan na, Diego. Yes! Woo! Gaw, salamat nga nakaduwa ako din sa amo ron. Lagi gaw, nang harvest magod si Tiyo sa iyang humay. O niya, gidad antika. Pero wa siya may baw. Salamat, Gaw. Tuod, dako na gid imong tiyan, no? Maklaro na gid, oh. Kumusta man yung pagmabtos, gaw? Nia, okay naman, Gaw. Ako pa ni mo, no? Muduaw kang Tiyo. Nakasiguro ko kung makakita lang siya nga mabtos na ka. Pasayloon na ka ato. O pabalik ko na ka sa inyo. Unsa to? Oh. Unsa nang ipanulti ni mo diha, ni Maris? Oh. Damian. Way pagduaw nga mahitabo. Dili ko musgot. Sukad nga iyang gipalaya si Maris sa ila. Patay na si Maris alang niya. Damian, ayaw laglay na pagsabot, God. Wa mo kay bati nga intensyon sa akong gisulti. Kung muan nilang ka, aron gubton ang among pagpuyo ni Maris. Ay nalang ka pagduaw din eh. Damian. Damian, unsa ba? Si Gemma na akong igagaw. Bisag unsa nang lagoy ipanulti niya, diyan nimo.
Gaw, pauli lang sa upasan siya kaayo. Sige, gaw. Kay tingali po niyang matigbasan pa ko na yung gibit-bit na sundang. Aris ako, gaw. Maninda ka? Maunti gusto na ako. Aron sad nga, doon nakikaabag ba? Kay mga nakay na raba ko hapit. O, sige. Paninda lang din sa ato, bisa gamay lang. Kung sari-sari store lang, good. Sige dong. Salamat. Kuya, miyari mong sigarilyo, oh. Salamat. Salamat po. Maayo din kay dool na lang tindahan. Dili na kinahanglan nga mo adto pa sa unahan, di ba? Wagga, kagna, wagga! Damian! Kinipay mo eh! Damian, isa ba? Tulungan na! Tabang! Tabang! Sa may problema ni mo? Ipalit raman tong tawaan na! Di palit to? Pero pilit kayo sa tinanawa ni mo? Ha? Sabay na tabo ni mo! Lanong init naman kay kapirmig, oh! Di lang ko gusto nga doon ay lang lalaki nga maibog ni mo. Tungod kay ako ka, Maris. Nakabati ka? Ako na ka! Damian! Nakasabot ba ka? Ha? Taga ko buhok kayong kubuta! Kung ayaw dito palaguta, hindi ka gusto masakitan, ha? Damian! Nasakitan ko! Huwag akong anak! Basta na! Basta na! Nagkadugay nga mong relasyon ni Damian. Nakabantay kong possessive siya nga klase sa pagkalalaki. Maayo na lang gani kinaagdan ko sa akong igaagaw o papa sa ding iya kong gipasakitan. Kay kung wa pa, tingaling mapatay gid ko niya. Dito nahibawaan ako. Nga naaday sakit sa pangutok si Damian, hinungdan nga wa lagi ko makigbalik niya. Tungod kay nagunahon ako sa akong safety, ingon man sa akong anak. Mahal pa biya gihapon ako siya. Pero lisod lang gid nga makigbalik ko niyang ingon ato gihapon namong sitwasyon. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Maris nga taga Lanao del Norte uban sa awit ngayon kipangayo awit nga rekolhan kapag ako ay nagmahal. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I love you, Marisa. Oh, Eric. Mao na, Riz. Dugay naman kung nakagusto ni mo, pero karon pa ko nakabaton og kaisog sa pagsulti ni mo ini. Oh. May paglaom ka ko, Riz. Nga nung mulimod man ko, ang tinuod, ganahan sa kunin mo, Eric. Kung mao, imo na kong gisugot. Oh, Eric. Oyab na ta. Salamat, Riz.
Mao di ay nga lipay kayo to sa Eric nga ako nagkitaan. Kay uyab na di ay mo. O, day, Joanne. Ako na lang siyang gisugot, uy, kay may feelings masad ko niya. Okay ra na day, uy. Buutan man sa nas Eric. Panahon rin, no? Wala may bawi nga unom naman dito kabuan. Mao, gyud. Mura lang gyud wa. Mayon tag di ka mausab, Riz. Di mawain mong gugman ako. Dili ka na mahitabo, Rick. Tungod kay love, kaayot ka. Salamat, Riz. Maayo kay ni anak ka, Marisa. Nga naman day, ma. Nanawag ang imong maguwa nga tuwa sa Cebu. Padoon ko no kaniya kay wa say kauban sa iyang tindahan. Kay di pauli ang iyang tindera. Mao ba, ma? Mao na. O kinahanglan nga mularga dayon ka para sa Cebu. Kung mauna, magkalagyo day tayo ni. O, Rick. Kay kinahanglan man nga akong adtuon ang akong magawa nga tuwa sa Cebu. Panawag ba anak ko, Riz, ha? Kung tuwa na ka sa Cebu. O, Rick. Pag-amping dito. Ikaw, Sab. Pag-amping din, eh. I love you. I love you too. Binang kog dili ka mo ani din Res. Mao may gusto ni Mama Tigod nga muanhi ko. Aron, na makatabang-tabang ni mo din sa tindahan. Maulaki. Saon mi pauli man ko na nga akong tendera got. Maong tabang-tabang lang una ko din ha. Okay rati oy. O sige lang. Mahimura unya ka mo pauli sa ato kung makakuha na ko og tendera. Sige te. Salamat te. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta man ka diha, Rick? Niya, gimingaw na yung taon ko nimo. Parehas na, Rick. Ako, Sab, gimingaw na kaayo ka nimo. Dugay pa ka mo uli din sa ato, Riz. Maulagi, Rick, uy. Basig, madugay-dugayan pa ko kay wa pa magud makakuha og tendera sa ati, good. Mao ba? Asig lang. Magpaabot lang ko kung kano sa ka mo uli. Sige lang, ha. Ayaw na kaguol. Mupauli na lagi ko din, ha. Gimingaw man ko nimo. Parehas bitaw ta. Gimingaw na sad kaayo ko nimo. Pero antos-antos lang sa kita, ha. Sige lang. Mupauli lagi ko din, ha. Kining Res. Ako lang unay bahala din sa tindahan ha kay napa ko'y tanahon kung unsay kumprahunon ako. Sige te. O niya, o sa may akong buhaton te. Panglimpyo lang una dito sa taas. Sige te. Dako sa ning bayan ni ate, uy. Dako kay limpyuhon nun. Uy, hala. Nag-agas man ang gripo sa CR. Nakalimtan matingalig paong ni Kuya Robert. Tiguang na kining bana ni ate, uy. Limtano na kaayo. Ay! Oh! Kinsa man ka? Ikaw, kinsa masag ka? Ako yun na lang utanan ni mo kung kinsa ka. Anong nisuot ka din sa CR? Ako'y tubagang ano ni Akademi. Marisa? Ikaw to Miss Yagit? Haote, nakuyawan mang good ko. Naitaw sa CR good. Kinsa man na siya, te? Ay, ila-ila ay mo eh. Mangod siya ni Kuya ni mo, Robert, si John. John, ako mangod, si Marisa. No, eh. Ang nakuyawan man ko. Kaya nagtuo magud ko nakalimtan ni Kuya Robert og paong ang gripo. Nya pag-abli na ko, mamasi pagawas ni mo. Mao nakasinggit ko. Sorry kayo, Riz, ha? Di gina ko tuyo nga makuyawan ka. Okay ra, uy. Dugay na kang naabot din, he? Hapit na 2 ka semana. Mo ba? Di mo di kagikan. Nganong karon pa man ko makakita nimo. Yaman ko mag-abot din sa ilang Kuya Robert. O kuan kining Ate Inday. Pero mi bakasyon lang ko sa Leyte. O karon lang ko nga mibalik kay
Trabaho naman sa rugma. Ah, mao ba? Riz, okay ra nimo kung mahibaw sa kuan sa personal nimong kinabuhi. Aron ba sa magkailhanay tagmaayo ba? Sure. Hi, Riz. Hello. Dili ko ida para nimo. Unsa man ni? Mga pagkaon. Wow! Salamat, John. Gabiin naman. Wa pa man maabot si Junjun. Ay. Yun samsad ko eh. Ano nga, nagpaabot naman hinuon ko niya. Ay, dili man hinuon ko makatugo na dili na ko siya makita nga moabot. Nadugay lagi kag uli gabi, John. Okay. Nangimbitar nga mong boss nga mga umis gawas. Nga naman day, naghuhat ka na ko? Ha? Wow, uy. Oh. Nahibong na ko ba nga nadugay ka? Piling, ugma ba? Kuyog ka? Asa man? Sweldo man ako. Nga untas gawas? Na, basig dili mo sugot sa tiinday, uy. Musugot ra lagi na. Ako rin mananghid. Maayo gani kinisugot sa tiinday nga imo kong ikuyog. Salig ka sa doy, kaya buotan ba ako? To, di mo tuo ay. Itaw, Riz. Ang tinuod. Kuan. Lipay kay ko. Na may uban ka na ako. Aron nga masuktin ako nimo ang tinuod akong gibate. Oh, Junjun. Ang tinuod, Riz. Nahigugma ko nimo. I love you, Marisa. Ako na biya kang gisultihan, ha? Nga may uyab na ko sa amo. Nahibaw bitaw ko. Pero masuk ko magdali. Makapaabot naman ko. Kung kano sa kamaluin ako. Junjun. Dagan mo ko ginisins nimo pero wa gyud ka mo reply. Rick, pasensya na ha. Nabisi lang yun ko. Karon gani, napakoy daghang buhaton. Mao ba? Sige lang. Manawag lang unya ko nimo gusab ha. Basig di nakabisi. Okay. Amping ka. Love you. Love you too. Ay, naunsaman ko. Ngano ingon sa nawa naman akong gugma ni Eric. Tungod ba ka nga layo mi sa usag-usa. Hi, Riz. Hello. Ano sa man ka? Naghinuktok man ka? Gimingaw kasi mong uyab? Ha? Wow, uy. May gyuna-una lang ko. Ako imong gihuna-huna? Ha? Uy, namuwa siya. Ako imong gihuna-huna, no? Pataka lang. Ay, di ako imong gihuna-huna? Dili, uy. Sure ka? O, lagi. Toto ko nun ako. Ha? Mailhan man na akong nagsulti ka bas tinuod wa. Totoki ko. Oh, kana ready ay? Itotok na ko nimo. Tikasan ay manghakgod ka. June, manggakus man ko, uy. Naibaw ko nga may pagbati ka na ako. Iyugpog niya ang imong kaugalingon. Marisa. June. Marisa. June.
Ikaw ginakaunan ako da. Sultihan ako eh. Ako yung nakauna nimo. Nahadlok ba ako ganiha ha? Kung sa may magikadlukan. Basi magkitaan nga ti Inday. Makakita ka to. Busy magatos tindahan. O niyon sa may plano ni man ako. Buwagi ang imo uyab. Ka mag-ipon ta. Ha? Unsay buwag? Sorry kayo, Rika. Magkigbuwag na ko nimo. Nganong magkigbuwag ba ka na ako? Nagplano na magani ko nga muana ako og Cebu sa sunod semana. Aron magkakita taon niya karon imo na hinuog ko buwagan. Rick, pasensya na. Pero may lain akong uyab diri. Og may nahitabo na namo. Usa? Pasaylo ako. Dili na ko tuyo nga pasakitan ka. O niyo saon, nahitabo naman eh. Nahigugma man ko sa lain. Marisa. Osbon ko. Sorry gid kaayo sa akong pagpasakit nimo, Eric. Sorry na kung may nasabi man. Nahibaw ko nga dako kayo ang saha nga ako nahimon, Eric. Pero unsaon man nga nahigugma man ko sa lain. Kanimo, Eric, kung namati ka man gani karon, pasaylo ako sa akong gibuhat nimo. Manghinaot ko nga nakakita na kag babae nga para gyud nimo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga mga higalang, kaagi ni Marisa nga tagagihulngan ni Cruz Oriental. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga nagulahan, sorry na. Sorry na. Ang mga kaagi gibahatan udo sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa pabala sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinapuwi nga naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.